Matod pa ni Apostol Juan, apan siya nga nagadumot sa iyang igsuon anaa sa kangitngit ug nagalakaw diha sa kangitngit ug wala nakahibalo kung asa siya nagapaingon. Tungod kay kana nga kangitngit nakabuta sa iyang mga mata. Ang inadlaw-adlaw nga pagkaon sa atong kalag nga mabasa sa unang Juan 2:11. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugto ning atong sugilanon. Naana. Kinsa man na? Maayong gabi. Kinsa ka? Pila lang gani ka adlaw nga nawa ko dinhi. Kana. Klaro hagyo ko pag-ayo. Matilde. Traitor ka, Brelda. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwa! Nagalitan ka. Misika ang imong mga mata. Nganong makalitan mako. Karon ka pa ba aning akong mga mata nga siga naman kining daan? Maayo kami pauli ka na. Nganong ginganlan mo akong traitor? Masawid ko. Sud. Tiyara ko. Kakalit ba? Lingkod nga rin sa kong atupangan. Hain. Tiyara ko sa imuluyo. Diri sa kong atubangan, Brelda. Puno sa kahipong ang imong mga mata. Minunot ang reaksyon sa imong panagway kung unsa ang gipakitang reaksyon sa imong mga mata. Tuan na sab siya sa bangira. Nagkuha kong tubig. Inom og tubig. Imna kining tubig. Tungod kay kanunay kang gikalitan sa imo nakita nako. Nasayop ka. Gikalitan kalaki. Nahibong kalaki. Sige na lang. Kay mamugos ka. Amping. Nalimtan mo pagsira ang pultahan. Nagalitan ka na usap sa imo na saksihan karon. Usa ko lang kalihok sa kong kamot. Misira lang iya ang pultahan. Dili lang kay ang makalilisa nga bala. Usik. Paktol. Daot. Nagkaangkon ka na sabdi ay ug laing ang sa abilidad. Makamao ka sabdi ay sa telekinesis. Dili lang kay telekinesis. Oh. Ang kakalit. Nga gitawag og sama sa kilat nga pagbalhin-balhin sa Gitawag na ko kanag astrali. Sama sa usa ka pamilok nga panaw sa akong espiritu upan sa kong unod ug kapukukan. wa Mao nga di malas kaayo kang dako, Brelda. Alaot ug makaluluoy ka pagayo. ayaw pagdinaw. Iyaan mo ako. Igsuon ako sa imong inahan. Tudluoy ko aron makakaton ko. Kung matupong ka nako, kung makakaton ka na sa akong kaypaw abilidad sa kangit-ngit, biktimahon mo sa bako. Aw, anam-anam naman di ay ko na imong gibiktima sa imong katraidor. Matilde, akong pag-umangkon, anak sa akong maguwang og igsuon. Oh, imong igsuon. Imong maguwang ang akong inahan. Pero imong gitraidoran. Paitan nimo siya, Brelda, oy. Imo manggipatay si mama kong siya. Pinagi sa barang pagtulog usik. Matilde,
akong pinalaga o minahal nga pag-umangkon. Ako ka nang mabuhat nga to sa akong makuwang. Gisagop ko man gani ikaw dihang namatay ang imong inahan. Tanawa kining akong kabot, Brelda. Usa kini sa magkatapang sa company mouse diha nimo. Tutugig maayo. Kay ianam-anam na kukumo. Ania? Ani apa? Unsa kini migawas sa akong ilong. Tanaw na ko sa samin. Dugo. Ito nga dugo ang migawas sa akong ilong. Mitupod ang daghang itom nga dugo sa akong ilong. Uragon sa itong nga dugo. Uragon sa itong nga dugo. Tobe. Tobe. Bawa! Nay! Bawa dia! Balik tayo mong katulganan! Bawa! Naunsa man si nanay sila. Mama man do. Nay nanok na siya maayo. Apa nakamatngon siya nga may miagas sa iyang ilong og naglugos na siya sa pagginhawa. May bangon siya og nanamin. Nakita niya ang itom nga dugo nga nanggawas gikan sa iyang ilong. Nakamata ko sa kalangas. Maong mibangon ko. Apan wa ko paduulan ni Nanay Tarsila. Apan nakita nako nga nahilamos na siya sa itom nga dugo. Unsa man itong hitabuha? Kinsa may nakaingon na to? Si Matilde. Unsa? Epekto na kadto sa dugang og talagsaon og unsa kakusgan ang abilidad nga nakatunan ni Matilde. Unsa pa may nahitabo silang Brilda? Ingon niini ang dugang hitabo. Imo gipatay si Mama Concha. Traidor! Imo gipatay si Mama Concha! Paminawa. Ayo. Pamatiaog. Maayo ang pagkibok sa imong mga tinai. Tanang parti sa imong ginhawaan, Matilde. Hudon kiniglamoy sa akong mga mananang. Hinihinay nagkikit sa mga bukang. Dilanlan sa mga buyog o mga uhitan. Tanan o ginawaan. Mahunod na gipagawaan. Ilugay paggawas ang mga buutan o mga binuhin. Lakip ang imong mga kaunuran. Mugimok tungod sa mga mananang Matilde.
sa imong iyaan. Mamatay ka sa Ikaw ang mamatay! Tanawa mo. Giunay ka sa imong mga pinulit. Inay ikaw. Apan ang akong mando mo ilang gituman. Dili ang imong kamanduan. Nagtuo si Brihilda nga tinuod na gyud nga ang mamatay mao si Matilde. Apa nag-inartista lang di ay si Matilde. Og kalit lang nag-ilugay og panggawas ang mga mananap sa ilong. Ba og daunggan ni Brihilda. Kalit lang nahilom si Brihilda. Namatay si Brihilda. Pigla ka adlaw ang milabay. Nahibong ang mga silingan nganong sirado lang gihapon ang mga bintana ug mga pultahan sa bahay ni Brihilda. Nangalisbo na ang lain kaayong baho. Ilang giablihan ug nakita nila ang patayng lawas ni Brihilda nga nanghupong na nga nag-akbo sa lamesa. Amanda, Nanay Tarsila? unsa kuno namatyan ni Brihilda? Atake kuno sa kasing-kasing. Tuo ka man. Abilidad ni Matilde ang mipatay kang Brihilda. Napanimasla na di ay ni Matilde si Brihilda. Busa angay ng mangandam ang sibisan kinsa nga may utang kang Matilde ug ang gikapungtan ni Matilde. Apan dili gid kumutuo ni Nanay Tarsila. Para nako, usa ka pasangil batok kang Matilde ang iyang gisulti. Tungod kay buutan gyud kaayo si Matilde para nako.